Madayaw Davao o mayong buntag kinatong tanan labi na sa mga ginikanan sa ato ang mga anak nga nagatungha sa Young David's Precious Lamb o sa ato ang magtutudlo o mga guardians nga nagatambong karon sa ato ang orientation. Dawata ako ang paghatag kaninyo o panimbaya na maayong buntag. Ang ato ang orientation karon, usa ka pinasahi na orientation tungod kay dili tanan kita makatambong labi na kanako nga aduna po'y mga buluhaton sa amuang iglesia o karon usa ka Domingo man usa ako na lang i-record ang maong mga pagpahibalo iha kaninyo. Mga minahal na mga ginikanan ang edukasyon karon dili isasama sa una tungod sa pag-abot ni COVID-19 iyang gibag-o ang atuang mga naandan na ginambuluhaton sa ato mga kinabuhi. O usa sa ang edukasyon sa maong mga apektado ni ini. Busa ni maong kabuntagon, akong ipahibalukan ninyo ang pipila sa mga kabaguhan mahitungod sa pagtungha sa inyong mga anak sa Young David's Precious Lamb. Una, ang edukasyon kinahanglan magpadayon despite the pandemic. Buot pasabot na dili kita angay magpapildi sa COVID-19. Dili nato hayaan na maundang ang edukasyon sa atong anak tungod kay adunay pandemic. Ang Department of Education nag-auhag sa matag usa kaginikanan na padayon sa pagsuporta o paghatod sa ilahang mga anak diha sa tunghaan. Although wala kita'y face-to-face nga pagtuon labi na kung wala'y vaccine, apan ang pagtuon padayon nga mahitabo. Ikaduha, mao nga ang atuang eskwelahan adunay gitawag nga distance learning modality o ang pagtuon pinaagi sa mga textbooks or modules diha sa inyong panimalay. Ikatulo, tungod kay ang mga lessons nato gilimitahan sa mga pinaka-importante lamang, muna nga ang DepEd nagmando nga aduna kitay Sabado na klase. Busa dili lamang kutob sa Biyernes apan hantod sa Sabado ang atuang pagtuon. Ikaapat, mao nga ang atong maestra na si Teacher Cathy mubisita sa inyong mga panimalay kausaw kaduha sa matag semana o gani depende sa inyong mga kasabutan tungod kay among girespeto nga uban kaninyo adunay mga pagduha-duha may tungod sa itawag nato nga face-to-face consultation. Busa, depende sa inyong kasabutan ang pagbisita sa atong maestra. Ikalima, mao nga kailangan ang paggahin o insaktong panahon sa mga ginikanan o mga kaubanan ninyo sa panimalay aron sa paggiya sa pagtuon sa mga bata.
ang ginikanan. Dako, kaayo o kahimuan sa pagtuon sa mga bata. Labi na ang atong mga kauban diha sa panimalay nga musuporta sa bata sa iyahang pagtuon. Ikaunom, magahin kita o usa ka lugar na tun-anan sa bata. Kinahanglan hayag, dili alimuot o labaw sa tanan, walay saba. Ikapito, andamo nato ang atong mga anak sa matag-adlaw sa iyahang pagtuon. Kinahanglan mag-usiyang ligo, magsuot siya og limpyo nga sanina, og nakaandam na ang iyang mga gamit sa pagtuon. Kinahanglan nato kining buhaton tungod aron ang bata makabalo nga kanang taknaa, sugod na siyang magtuon og sugod na ang iyang pag-eskwela. Kay anaara man siya sa balay, kinahanglan iyahang ma-distinguish ang kalahian sa pagpuyo lamang sa balay o sa pagtuon. Busa kinahanglan siya maligo, mag-ilis, dili kinahanglan nga mag-uniforme. Basta lang nga lahi ang iyahang suot o iyahang environment sa dihang siya magtuon o lahi pod sa diyang siya magdula lamang sa balay. Number 8, mao nga kung adunay mga kalibog o mga butang di nato masabtan diha sa ato ang modules o sa ato ang textbooks, mamahimo kamo nga mutawag, mutext o mag-message sa Facebook sa atong maestra para sa mga pagpatinaw o aron matubag ang atong mga pangutana. Apan buhaton kini nato sa oras na dili makadistorbo. Meaning to say, sa oras na nasayod kita na ang atong maestra makatubag pa sa iyahang, sa inyuhang mga pangutana. Ayon ni siya buhata sa panahon sa kagabhion nga tingkatulog or sa panahon nga nasayod kita nga dili si Teacher Cathy makatubag kaninyo. Number 9, buhato nato ang tanan aron nga ang pamaagi sa pagtuon diha sa inyong anak malayo sa peligro sa COVID-19. Pinaagi nato sa pagpatuman sa mga safety protocols. O number 10, akong balikon na ang kalampusan sa pagtuon sa inyong anak karong panahon sa pandemic naa sa inyong mga kamot. Kay dako ang inyong papel sa pagtuon sa inyong anak. Kay ang ginikanan man gayud ang unang magtutudlo sa mga anak. O maulamang ka to, daghang salamat o maayong buntag sa tanan.